balaan nga kasulatan gituga sa katawhan aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa dihang hapit na siya mukayab sa langit ang tanang tinun-an niya gisugo niya. Panglakaw kamo, isang yaw ang pulong ko, karun ato asya dito sa kalangitan, nagandam og puloy anan sa tanan nga balaan, ug mubalik si Jesus dinhi sa kalibutan, kuhaon og linon ang nagtuman. That song itself explains the message this morning. Kuhaon og lahion or lalinon, in other wordings, ang nagtuman. Kining atong gibuhat dili masayang kay kining tanan para sa kahimayaan sa Ginoo ug usa ni sa sikreto nga makaadto ta ngadto sa iyang trono. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Talaga na Dios. Very nice.